Islands Pharmacy. Lawas mo'y labawng bahan di labaw sa tanan. Busa ato kining ampingan. Inom sa Lactopuffy ug panghaplas sa Eliza Miracle Oil. Aron ang atong lawas, iskay kanuna. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga bata. JRM Production. Mapasigarbuhong mudalit kaninyo niining puno sa pagtulunan nga tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Sugod karuan law, dili ko na ikaw ilhun pang anak. Huwag ka na iluna din sa panibay. Busa layas! Layas! Ikaw lang akong higumaon hangtod sa katapusang pitik sa kong kasing-kasing. Alfred, you were just a dream that I once I love you, babe. I love you too, babe. Sige, babe. Ihatag tanan. Ipatagamdam ko kanimo ang temporaryong langit. Babe. Ayaw kong inguna niya. Maluoy ka. Dili na ko kaya nga mawagas ako kinabuhi. Gibasulan ko ng tanan. Nahigugman ako nimo. Nahigugman ako nimo. Adunay mga nakalain-lain kasinatian sa kinabuhi sa tao nga mulumid sa usa ka sugilanon. Katamis o kapait sa kinabuhi ang atong naagian. Adunay mga kalampusan, kapakiyasan sa gugma ang atong nahiaguman. O kining tanan, dili mulabayng kawang sa atong tagsatagsa kahunahunag kasing-kasing. Dili mahimong mahikalimtan, magpabiling timgas ang mga lama sa kagahapon nga pinaagi niini. Daw dili mapugngan nga mudagayday nga itong mga luha gikan sa atong mga mata. Og pinaagi nining tulumanon sa kanginan. Mubidlisiw pagbalik ang atong mga handumanan. Niining tulumanon, handumanan sa akong kagahapon. Handumanan sa akong kagahapon. Siyete, 49 na ato oras mga pinalangga o tinahod na kung tigpaminaw sa kanginan. Usa ka masigabong palakpag alang kaninyo. Sa tanan nga naka-tune in karon sa DXKV 91.1 Voice Radio dinhis dakbayan sa Pagadian sa mga kabaranggayan probensya sa Zamboanga del Sur, mga kasilingan ng probensya. Welcome sa atong pagbalik sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Siyempre, ang inyong makauban hangtod niyang alas 9, ang inyong higalas kanginan, higalas lawigan, higalas dakbayan, kanunay nagmahal o nagpangga kaninyong tanan. Ang inyong nungladi inyong magkauban, hi sa tanang mga viewers karon sa atong Facebook Live. Usa ka maayong gabi kaninyong tanan, sa tanan na to mga OFW, sa tanan na to mga higalaan sa nagkadaiyang mga lugar, nagkadaiyang mga dapit, no? Nga uban maminaw sila sa atong
live, no? Magtanaw, maminaw. Salamat inyong tanan. May gabi sa tanang mga nagtanaw karon nilang Ma'am Fatima Navales og diha sa Uniesas Panoramic Hilltop. Maayo pagpaminaw ninyo diha, ma'am. Ni Ma'am Arlene Cagas usab Putistas. Og usab ni Ma'am Dimit Ozdimir Yaman. Yeah, good evening nung lading nakaapas pa jud ko. Hello from MM. Hi. Og ni Ma'am Nis M. Mangkaw, good evening. Jan sa Pagadian, watching from Kuwait. Hi, ninyong tanan. AG Astro Tunex Rodriguez, maayong gabi sa tanan idol nung lading. Og mga Mandawi family sa barangay si Masay, daghang salamat. Ay gabi ninyong tanan mga taga Simasay, no, atong mga higala din ha, og ni Sir Jonathan Kagalitan. Maayong gabi nimo sir, og usab maay pagtan-aw ni Ma'am Dimple Tampulay. Hi madam. Akong partner sa una. Og sa tanan natong nga mga higala nga nagtan-aw karon pati daghana da ani sa tagsaw ni Ma'am Jelaine, shout out nila ding watching from Kuwait. God bless. Og usab ni Ate Runian Acerotero nagtan-aw karon. Maayong gabi ate. Ni Ma'am GC Landa Libradilia Bibas. Avid good ko nimo nung lading. Salamat kay ma'am. Og ni Sir Renji Amaril. Hi po. Pagkumusta ako sa mama ko, sa mga kapatid ko sa Surigao. Hi ninyo dihang tanan. Og may gabi daw pa shout out mi diri sa nang taga Bayabas. May gabi usag ka masigabong palakpak mga taga Barangay Bayabas. Gika ni Ate Runian Acero Tiro. May gabi ninyong tanan mga taga Bayabas. Ako mga kasilinganan din ha. Mga gwapong mga gwapa. Og ni Ma'am Parkwan He, watching from Qatar. Og ni Ma'am Rose May Lagnasan, yung lading pa shout out dyan here in Kagawasan Pagadian. May gabi ninyong tanan. Og ni Ma'am Neddy Bacalso Humawid, hello po. Ni Ma'am Arlene Cagas Putistas, favorite gitika nung lading. Salamat. Og ni Ramon Liganan, good evening, pa shout out idol watching from Lakewood. May gabi tanan natong nga mga tigpaminawan diha sa Lakewood ha. Relax lang mo diha. Ni Sir Jappy Yoki Idol, salamat. Og ni Ma'am Alian Cole Flower Flores, hello po, watching from Korea. May puminaw sa atong mga higala din ha. Ni Sir Peter Paul Di Balos Maraasin, pa shout out idol. Okay, why problema. Ni Arlene Cagas, ni DX and B Nat, hi, hello. Ni Ma'am Ellen Mama Clibri, watching from Kuwait. Daghan kitag listeners din na sa Kuwait, no? Kuwait, Qatar, ato mga kababayan nga naa din ha karon. Amping mo diha kanunay ha. Ay mo kalimot nga ampo gyud. Mo na pinaka-importante mga pinalangga natong tigpaminaw. Kaya lagi batud pa, for with God nothing shall be impossible. Mahimong posible ang tanan kung atong ihangad ngadto sa kitasaan kuno tay mga problema. Labi na ninyo diha nga naamos layo. August akong igagaw day. Joy Mundido Manto, sige paminaw si mama og papa nimo dong paki-shout out si Virginia Mundido and Domingo Mundido. Maayong gabi sa akong mga uyuan, pinakagwapong uyuan. Diya sa Barangay Kalulo Tambulig, no, ni Uncle Duming og ni Ate Virginia, mga Mundido family, ako mga kapamilya diha. Salamat inyong tanan. Salamat sa pagtan-aw. Daghan kay ni day matag sa tagsa na to ni Ma'am Libana Odidik. Binali mo ning ubang mangalan, pa shout out ko sa akong ex nga makigbalik. Ba? Nindot na. Good PM nung lading. May gabi isa Ma'am Josie Pagkatang Pakas og ni Ma'am Daisy Dilapinia Bisurio, pa shout out po kuya. Og ni Ma'am Rona Jane Lumakad, good evening, pa shout out watching from Pagadian. Ang itong sender karon usa ka lalaki din nagpatago sa pangalan nga singalan na to sender atong i-check be. Tanaw na to taga Tudela, no? Si Jerby. Jerby nga taga tanaw do na to atong sender be. Si Jerby
Taga Tudela, Misamis Occidental. Kani mo Jervy kung nagpaminaw ka man karon ibo sugilano na akong hatagan ug pagtagad live dinhi sa atong tulumanon sa radyo Handumanan sa akong kagahapon. Dear nung lading, sugo sa maayong pamantasan, maayong gabi kanimo. Ingon man sa mga tigpaminaw, nining tulumanon handumanan sa akong kagahapon. Usa ko sa mga tigpaminawan, matagabiin ining imong tulumanon ng lading. Mohinungdan nga nahagit ko sa pagsuwat sa akong sugilanon sa kinabuhi. Sa pamasin usab nga pinaagi niini, magkuhaan kinig pagtulunan sa ginabagang katawhan. Kabahin kini sa mga panghitabo sa akong kinabuhi nga hangtod karon nagpabiling labas paghihapon sa akong panumduman o kasing-kasing. Nga oras nga ako mahinduman ang tanan, daw dili tuyoon nga mudagay ding ako mga luha gikan sa akong mga mata. Ug aron inyong masabtan ang kinatibuk-an, palihog unas pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Nagi ko sa merkado. Gusto, pato ko sunahan. Aron nga, pagkapaningil ako sa mga tilingununan din eh. Kapoy na trabaho na pero kinanglan nga
Padayon na gid ko. Saon nga. Mamukila yung trabaho. Ayo! Ayo! Naba kasi ate. Ayo! Dugay man. Paabot ako din eh. Basta. Pinag-ibi o. Magkasayo ko uli. Dito ko manihapon sa bahay. Ansay ato, sir? Sir, di na kay Tuyo? Kinsa imong gipangita? Sir? Kuan. Na si ate? Wa siya ka rin din eh. Di na gilakaw. Ako ang gipabantay. Maong, ako ang naa din ni karon. Kakwapa niya. Sir, sa may akong iingon ni ate kan moabot siya o niya? Kuan. Kanang ipalihog lang ko. Ingon niya ma'am nga ang katong nagtingil sa iyang bayro nun kada adlaw. Okay, sir. Ako lang inyong ingon. Wa ka na ba ilaing Tuyo, sir? Ma'am, pwede bang kuhaon ako imong number aron nga mag-contact lang ko nimo kung naabot mo si ate? Okay. Ay, saan oras na? Gabi naman ni kayo. Pero hangtod karon, huwag gihapon ko batiag do ka. Sa kadakang babae nga, ako nakaila. Sa kadakang babae nga, nahimong dalambigit sa akong kinabuhi. Pero, ambot ba? Murag, lahi siya. Kanindot niya mo smile. Og, ang iyang aping, perti kanindot. Doon na pagkasya ni Gugma. Basta, suwain ko sa pag-text. Basin ko na reply di ay. Pagpailalang ko nga ako tong biatos tindahan siyang ante. Basta, nara yung number din eh. Text na ko suway. Dara akong bayad og ako na lang siguro ng impasan mga sunod semana. Dong, taminaw ka ba? Ote, naminaw ko. Sa ganito? Tanawa lagi. Huwag yun ka maminaw. Okay, sabay mong ilantaw na sa soda. Liraw-liraw mo ang imong mata. Ate. Kon, kanang... sige tayo kung uso imong plano. Iing na lang yun ako. Kanus ato ni mo impasan, te? Ambot ni mo, naunsa ka ba? Sige, sulod sa hinood din eh. Basig na gutman ka. O ba? Pilaan mo niya. Asa naman ang bayanan ho imong gipanghambog, ha? Bay, kung pagkakita ka, siguro, pakiingon ka, tinuod akong gisulti ni mo. Bay, gawas nga gwapa. Didot kay lawas. Uy, bay, iyo pala biyog pangita gwapa. Kay, matod pa nila. Nga, basta gwapa ko, no? Tagka nagtagiya. Pariyan ako ba? Nga, maot may kong pilion, di.
Why kompetensya? Pero, bay, dili ko makatulong maguna-una niya. Muna gingon bay nga. Gugma na na. Niya, saman, ha? Pamisitaan na to. Kung sa'y gusto ni mo, atong haranaan, ako'y pasalig kang tabay. Di na usor no eh. Basta bay, magpauban ko nimo ni gabi. Bisita ko. Sige, sige. Basta, iba kong palitan o kung sa kagalon to ba, bay. Magdaog ta. Salamat yun nga imo kong gidawat din sa inyo. Lisod po ka. Dilit ka dawaton. Tinarong ka ng imong toyo, di ba? Jonah, doon ka na ba ni Gugma? Kuya, wag ganyan ang pangutan na, ha? Dalit sa gidayon. Hinigugma. Wapa ko niya ng mga batanga. Jervy, mapadayon na ako giskwela. Mahuman na ako tungod kay mo na isaad sa ako mga ginikanan. Ako nang isaad nila. Jonah, nasahid ka ba nga una ko palang ikaw nga nakita. Wala ko tayo ang mubati kini. Ang imong gitadlo ang imong daghan. Ikaw kanunay nga kinungdan nga magbutok-butok kini akong dugan. Ikaw ang sudin ni song kasing-kasing. Jervy, Jonah, kung mo ko matagag chance nga mahimo ni mong hinikugma. Ako isaad. Dili ko ikaw pasakitan. Ampingan ug mahalon ko ikaw. Jervy, mahimo ba? Imo nang buhian ang akong kamot. Basin kan doon ay makakita natin din eh. Gusto ko nga maminaw na si Montubag. I love you. Daigugma ko nimo. Jervy, nasayad ka na sa akong tubag, di ba? Gusto na kong mahuman yung eskwela. Nasahid ko pero mahimo ba ding babagang atong relasyon? Kung galing imo kong dawaton. Ako isaad nimo. Dili mapektahan ang imong pagtuon. Please, dawatan akong gugma. I love you so much. Sige. Sugton ti ka. Tinuod ka. Mama ka na imong gusto, di ba? Basta, kita lang away na ang nasayad ni ining tanan. What if I never knew? What if I never found you? I never had this feeling. Nawalading, grabe ka malipayon ako na itong higayon na. Pagidawat ang akong gugma sa babae nga gitudlo sa akong kasing-kasing. Walay oras gadali ko mag-text niya. Gani halos kada adlaw kanunay nako nga adtuon siya dito sa iyang eskwelahan. Kanunay nga gihatdan ko pagkaon. Kanunay nga imbitaron ako siya mga onis gawas tungod sa kong gugma nga to niya. O ganya, dapat ang pila ka mga buwan.
Sige na, kay matuog na ko. Og, basin kin makamata si ate. Wa pa kami lakaw. Maingon ra ba ko nga, may uli ka na. Jonah, Unsa pa man. Og magkita na sabta, di ba? Sige na, ulit na. Gabiin na, oh. Jonah. Yung kung giagbayan. Jonah. Jervy, may mo pa. Sige na, lakaw na. Jonah. Mahal ko kayo ikaw. Jervy, may mo pa. Basig mo gawa sugalit si ate. Sige na. Dili na ko malagaw. Gusto ko nga. Testingan na ito ng mga butanga. Ang unsa. Gusto ko nga patigamdaman na to. Ang kalipay. Ansi buti may pasaport. Gusto ko nga. Atong imuon kini mga butanga. Jervy, masakpan niya ta. Ay kablag. Hinihingayon na lagi nato. Jervy, may mo pa. Sige na, ulit na. Unyara ka muli kung mauman na. Ansak na mo man. Dilihin unta dinibi. Dito sa... Sige na. Inikilak. Kaya nga ano, ansay gusto niyo mo ha? Ansay gusto niyo mga akong imuin. Mukatawa lang ko. Jonah. Ako nagisaad ni mo, di ba? Mahal ko kayo ikaw. Huwag dili ko ikaw pasagdan. Nasayad ko niya na pero nasayad ka nga. Doon na ba ko'y gihimong prioridad sa akong kinabuhi. Huwag dili ko gusto nga. May mong babag kining tanan. Basta, ako isaad ni mo. Dili ko ikaw pasagdan. Sige na, lakaw na. Basin niyo makitaan. Naglading, ebot og usa ka tuig ang among relasyon doon ni Jonah. Nahimong nagmalipayon tungod kay pareha na mo nga love ang usag-usa. Og bisan pa man nga among gitago-tago ang tanan tungod sa rason nga nag-eskwela pa siya. Gusto siyang mahuman. Pero kada adlaw po ni makita nung lading. Kaya para na ako, dili na ko kaya. Dili ko makita niya. Bisag usalag ka adlaw. O ganyan. Oh, dali ha. Naghilak ba itong bayo? Ha? Pero, usabay tuyo niya pa nga. Huwag siya mag-ingon ako. Kalimutan ko ba? Ikaw na lang, adto dito. Basta, nakita to rin mo. Ako giingnan, busy kasi mo trabaho. Huwatod ka lang yung hapon. Basta doon na ito importante. Tuyo ni mo. Sige pa. Salamat kayo. Sige, alay ko na. Uso kay tuyo ni Jonah. Nagila ko no. Husto, makikita ko niya dayon. Usa. Ang ina na kuyawan
man ka. Jervy, ang saon man ato ng tanan. Kaya na ba ni mo ang tanan? Giingnan ti ka nga. Dili po, ang tanadoy mo ng tanan, pero padayong gyapon ka. Tanawa ka rin. Kinsa may angay basulo ni ng tanan, ha? Nasangit ko nga. Dili ko patiwasan ng eskwela. Nilang ate kung ilang masairan ang sitwasyon ako karon. Nganong natabo man eh. Ano man. Juna, di ba kung gisaad ni mo? Dilit ka pasagdan. Promise ko ni mo. Manubag ko na ng tanan. Ako'y bahala. Ako'y bahala na ng tanan. Nagsabot ka ba? Oh, mao na. Di, manggod ka pa to o bisag unsaon. Ate, O niya, sa ba na mo, ha? Mo abot na tong imong inahan, masayo na tong imong amahan, kabahin niya ng mga butanga. Ikaw rin naghimo sa imong kaugmaon. Tako pa unta kay may plano nimo, pero ikaw mo'y miguba niya ng tanan. Diya ka na. makaya ba ka na mo ni tanan? Pag imong nabublak to, tatayot sa akong edad, nawa ang akong buwan, kadang hubak, muna akong gimintin ng lakto. Before, the results sa akong bad cholesterol is almost 500. But now, it's already 150. High blood, it's 140 over 90. The latest examine, it's only 120 over 80. Malaking magpasalamat ko sa Lacto Papi. Dahil sa Lacto Papi, magaling na ako. Everything will be cured because of using Lacto Papi. Walang magamit ako sa Lacto Papi, bahay nagturon. Marami na ang bilib sa Lacto Papi. Sa Lacto Papi, Lacto Papi, Lacto Papi, at sa Lacto Papi. Lacto Papi is an all-natural probiotic dietary supplement. Bringing home a bottle of Lacto Papi is bringing good health into your home. Kondisyon na nitiba na? Unsay sikrito, noy? Dili ni sikrito kuliat. Itugan ko lang kanimo ang tanan. Basta magkataas ang panuigon, manggawas yun ang lain mga sakit. Mga samtang sayo pa, doon na ka na proteksyon sa mong lawas. O ang akong sikrito, maurag yun ang epektibo nga Lacto Papi. Ha? Lacto Papi? Oh, Lacto Papi Health Drink. Ang bugtong panalipod batok sa nagkalalayang sakit nga motakboy sa mong kalawasan. Mga samtang sayo pa, mangandam ka na. Ako, ugang tibok banay, Lacto Papi, gyud kanunay. Sa Lacto Papi, healthy ang family! Ano ang pinaka-epektibo, pinaka-garantisado? Eliza Miracle Oil. Eliza Miracle Oil. Kahimulungang haplas nga magkaayos sa mga balatian. Eliza Miracle Oil na pamatudan sa mga eksperto nga mas epektibo kini tungod sa mga nagunang sangkap nga naanini sama sa ahos, luyang dilaw, lagundi, sambong, panyawan, moringa, madridi cacao ug uban pang gatusan ka mga herbal nga gisagol ni Eliza Miracle Oil. Eliza Miracle Oil kayang utangon ang mga balatian sama sa arthritis, rayuma, almoranas, tikig sa lio, panubo, amoy-poy sa kalawasan, pinaagan sa mga malalang mananak pangago, saman, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, barikos, pasmo sa kusog, ubo, sore eyes, huwag tangon ang puto, kuya madkas pa, mapabalik sa pagpabaga sa inyong mga buhok nga naupaw na. Eliza Miracle Oil. Eliza Miracle Oil. Eliza Miracle Oil. Epektibo na, sigurado pa. Babe, unsa kinang imong gida? Babe, mauna kini ang atong gamiton. Unsa
Asa ka na, babe? Haplas kini babe nga kasaligan nga muwagtan sa atong mga balatian sama sa arthritis, rayuma, almoranas, tikig sa liog, panuhot, pamuypoy sa kalawasan, pinaakan sa mga malalang mananap, boros nga panahutonon, pangagod, samad, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, skin allergy, sore eyes, ubo ug uban pang balatian. Eliza, Miracle Oil? Kadali argon mo makabasa, Eliza Miracle Oil. Babe, tala na. Babe, imo magugong gitutukan. Asa man pa? Adto ta sa kama. Babe, Kay aron, hiluton ti ka. Gamit ang Eliza Miracle Oil. Eliza, Miracle Oil? Wow, kanindot sa akong paminaw. Sa Eliza, Miracle Oil, babe. Huwag tanggid ang tanan nga mga pamaol o uban panggibati sa akong kalawasan. Sugod karon babe, mauna kini ang atong sikreto. Eliza Miracle Oil. Glycol with collagen whitening soap. Glycol with collagen whitening soap ang gikaguptan sa tanan, ang pinakabago, pinakaepektibo ug pinakasigurado. Glycol with collagen whitening soap. Glycol, higher content of vitamin C that helps to dry out acne in maintaining a healthy looking glow. It's also moisturized and increases skin hydration. Glycol with collagen whitening soap. Mupaputi, mupahamis, mupakinis sa kutis. Tungod sa collagen nga naang ini, huwag tangon ang mga bugas-bugas, talungtong, alap-ap o kuban pa. Glycol with collagen whitening soap. Ang Lacto Puffy Health Drink, Elijah Miracle Oil o Glycol with collagen whitening soap. Mapalit sa Pagadian City, Butika Ata, Main and Branch. Sa Tiguma, Pagadian, Cachero Convenience Store. Dumalinaw, Kim's Pharmacy o Lanzaderas Pharmacy. Sa Gipos, Magallanes Pharmacy. Sa Lungsod sa Labangan, Grand Bay Pharmacy. Tukoran, Vilayos Pharmacy. SND, Usaylan Pharmacy. Sa Aurora, Jubel Pharmacy, Bulaklak Pharmacy o Dayalmi Pharmacy. Sa Kapatagan, Densi Pharmacy, Maranding, Bulaklak Pharmacy. Tubod, Dayalmi Pharmacy. Tangub City, Farmacia Isabel. Bonifacio, Shelma Gigi Pharmacy. Tambulig, Farmacia Endera. Mulave, Rodrigo Pharmacy. Mahayag, Gel Pharmacy. Josefina, Argel Enterprises. Midsalip, Islands Pharmacy. Lawas mo'y labong bahandi labaw sa tanan. Busa ato kining ampingan. Inom sa Lacto Puffy ug panghaplas sa Eliza Miracle Oil aron ang atong lawas piskay kanunay. Jonah, ay nakagool. Please, ay pagunahunag, dili mayo. Buntis ka. Jeffy, dili malikayan nga. Mabati ko kabalaka. Gusto ko guys lang mamag si Papa. Ambot kan, makaya ba kayo nato ning tanan? Jonah, sa ako nagikaingon mo. Huwag kaya nga kabalakan, kaya ako na kong tanan. Karon nga, buntis ka na. Dublihon pa na ako kung pagpaningkamot. Dili ko tugutan nga. Magkalisod ka, huwag kang atong anak. Nakasabot ka. Salamat, Jeffy. Salamat kayo sa tanan. Nauman ko kanang tanan. Nung lading, bisag unsan lang nga trabaho ang akong kisudlan. Kuman sa trabaho nga ako nga gitrabahoan. Bisag unsay sideline. Doon ay mga ginagmay nga magpatrabaho. Ako nga tuon tungod lagi sa ako nga pagpangandam para sumabot nga pagpanganak sa akong hinigugma nga si Jonah. Miabot ang pila ka mga buwan. Migawas ang among anak ng lading. Mas dubli pa gyud. Tripli pa ang akong pagpaningkamot.
Dito na kaingon ko nung ladi nga dili di basta-basta nga mumugna ko sa pamilya. Wala na ko gi himong rason ang kakapoy pagkabugat sa trabaho. Nga akong giuna-una nga matagan ko may kaugmaon ang akong anak. Ay bay, huwag ka na may planong mo undag trabaho diha. Ito na pa makiduty uba po sa'yo. O diha, gi-overtime ba nagmain mo trabaho diha? Muli na to eh. Nakulo na din. Tiwason bay. Sayod ka na nga nanami anak. Dahil pwede nga mag-relax with us bay. Pero argo na akong sweldo. May saligan. Pero lawas may pinaka-importante na to. Magdaot may kamdong kaya ng bulag. Ikaw na ki tao din yung naglihok na tanawan sa mga kauban wala na mahuway na. Sige na, ugma na putang balik din eh. Sige na bay. Unan lang nga to kay usun lagi na ako ni. Aron nga may na lang mo abuto ni mga alas 10 gabi eh. Ako na ko makubra. Ikaw good bay, pastila na ko gihada gini boy. Sige ha, pagapig, wala na ko muli eh. Umiin na kayo, lamok ko na eh. Igo po doon niya. Makauli ko. Magpalit na lang ko mga sudanon para ugma. Mag-grocery lang ko daan. Mitras nga hindi ako mahuman din eh. May excuse lang ko gamay. Gusto. Kalagot ba ni bata? Maglagot ka ni ko nimo. Bantay ka lang. Giyatagan ka naggatas pero nagsige ka pong kaghilak. Kalagot ng bata oy. Kadugay po sa imong amahan. Makasapot. Unsa ka? Gisapot-sapot ka man. Nganong mga tanan ka man. Kabaw ka nga. Naglain akong gibati. Giingnan kag mo sayo kag uli. Pero, ang sana ka nung mga ulasa ha? Ting uli pa barog taraw nga tao. Juna, nasahid ka biya. Tano ko'y sulang trabaho. Ay, trabaho na lang kanunay. Jervy, dili kini mo akong pangandoy ha. Dili mo akong pangandoy nga kinabuhi. Gusto ko nga, imo sa ming katagag panahon. O nga, nakapalit ka sang ipapalit. Oh, kompleto na pero katong usa. O pala ko mapalit. Mahal pa manggod. Umapuhon siguro. Ako ng paliton. Ingon-ingon kapag imong paliton dayon. Pero, wa naman di ay. Di ka na ay. Sa puto naman kay si Jonah. Siguro, gilayra siya din sa boarding house nga magipuyan. Ako oras ng sabton. Gusto, dulgan ako nga mga anak. Naglading, yabot ang pila ka mga katuigan. Deng nagidadagto katuigan among anak ni Jonah. Kanunay gihapon nga nagkugi ko. Aron nga matuman akong gisaad ni Jonah nga magtukad mig bay. Aron dili ni magabang pa. O ganya, okay na sunod na itabo. Salamat
Salamat pa. Butana, gini mo pa. Oy, imo naman sab kung gipalitan nagduwaan pa. Butani, ay, papa, palitan na sab ko ha. O nanapad kay kwarta. Palitan na pod ko atong robot-robot pa. O anak, basta dili ka magbad. Dili ka pabadlong ni mama nimo. Palitan ti kag dangan duaan. Salamat pa. Pinangka kay kanimo pa. Kagas ka pa, babe. Bugat na ba nimo eh? Hapit ka na mo ulit tao. Magpakugos ulit hapon. Alang-alang, mingawan man kay kanimo pa. I love you pa. Anak, love ko kayo ikaw. Kamu ni mama nimo. Upuhan kung udako ka na. Gusto na ko nga banon ti ka kung nasa kong trabaho aron nga makaton ka trabaho ha. Sige pa, makuyagit kanimo pa. Kay kabalo man ko matrabaho pa. Luwat man kanimo. Kagihan lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit nasan. So naon sa ba? Karon nilang batang nga ni. Gikan pa sa una hangtod karon. Sa putol ka na kaayo. Wa ka na lagi panahon ako. Matagabi imo na kong talikdan. O sa may problema ha? Wa man, pero ambot. Ingan sa gibati ko kapool. Kaya ano? Tungod ba kay wala ko matag ang akong gisaad nimo? O sana na? Di ba, mingon ka? Nga dili ko nimo hatag kag kalisod nga kinabuhi, pero unsa na karon? Wa pa ganita maka palit og luting atong katakurag bay nga imong gisaad. Juna, dili na basta-basta nga mapalit, pero huwat-huwat lang. Wapit ako nagpuyo. Nagtrabaho ko kanunay, gani. Gusto kong sa trabaho kong isudlan. Ayun, nagdagang rason. Og dili gani ka makakita igo nga, trabaho nga, insaktong sweldo. Ayun na sig istorya, anak. Di ko ganahan. Puro saad. Wait, man. Sa kabayan kong imuunin. Dili magsilbi og magsig. Kalagot si Jonah na ako. Basta, kinahanglan nga mangita ko may trabaho. Mao ka na bay. Mao nang gianhig ta kadayon kay. Di ba miun ka nga mangita ka trabaho ra ko sildo. Manila bay. Pertindog ta kay libre pa ta bay dito. Unya maka overtime ta. Kana imong sweldo ana imong trabahoan nga linding, tindiyo ara bay. Unya basta bay. Kusaman. Layo-layo mo to bay. Layo lagi. Layo bito Manila pero trabaho man kay imong gipangita. Gusto man ka nga. Matagag may kaugmaon yung pamilya. Di na masukoy mo asawa kay gamay ra ka marimit. Dito bay, binta gyud dito. Sige bay, ako lang muna na. Basta, magkuyog niya ta. Sige bay, ha? Ikaw rin akong istoryahan na. Kabaw kong kugihan kay ka. Unya, kaila kinako nang magpatrabaho dito. May na lang bay. Sige bay, panangiraw na ako akong asawa. Juna, dili ka bang babag nga moto kong layo? Kung maayo ang kita nga to, nganong babagan man ti ka. Lisod po, magsaligtaan ng imong sweldo din sa linding. Unya, kaya imong mga sadlan nga ginagmay ra kayo. May na lang na. Tag sa kalibo man ka ang makwarta ni mong matag-adlaw, dalas overtime. Ikaw na, anya libre pagid mo nga to. Nangago ka pa noon. Di ka ba malipayon? Kaingin ko ba og pugngan ko nimo pero ay ko balaga.
Nagwantaw na kong kamingaw. Papa, nailang ko biyahe pa. Dalada ko ni malaba. Kaya mo man kong biyaan. Kuyo ko ni mo pa. Anak, Dalagat ka ni malab. Ingon ka. Nga ako lemong pinanggaon niya. Mulakaw di kay mo kong biyaan. anak paminaw. Para nini mo. Di ba gusto ka nga nagkagduaan? Gusto ka nga magkapalit og maayong lami nga pagkaon? Anak, matrabaho na si Papa. Promise ako nimo nga pon makauli ko. Palitan di kag dako nga bike. Dako nga katong ganahan nimo nga tarak-tarak. Palitan ka ni mo ato. Katong pwede masakyan nga tarak-tarak. Basta dili na ka mo nilak. Ngilok na ko. Sige na. Basta mo kong palitan pa. Basta mingaon ko ni mo. Yakot ko pa. Kasakit sa mga ipat. Pero dili mayo nga. Pagkitaon ako siya nga. Naguol ko nga bulakaw. Pa, nakampi nga. Pagampo, pagpray pa. Bagay na ko ba? Bisag asa kay butang ba? Mo gini akong mga panagna bay. Nimo pon. Kaloy kas Ginoo bay masinsugod ka. Kugihan kay ka. Butan. Responsable sa pamilya. Ay ako ba nga patumal na ko kung sa akong asawa. Bisag ako yung makasal doha pero pon maka tigom-tigom ko og akong kwarta din nagpakasal mi. Kaya goodbye. Unya, kumusta naman dahil mong asawa anak dito? Okay raman bay. Itawag man si Jonah ganiya nga okay ra ko na si Dudong. Nagpada akong kwarta. Mainon bay. Sige bay. Pagamping nga. Og ano lang to? Umapon na. Kita na sa pita din Og saman. Kuyo ka na mo. Come on lang bay. Leso ko anong laglaag karon. Sige bay. Amping nga. Oto na bay. Kahit gaano ka kalayo. Iyon na pa. Kanang nasa unahan. Si Jonah pa na. At asawa mo sa akong anak si Jeremy. Uy, ito na may kuyo. Bebe, asa to ko at Diyos, be. Ako itong isuot, basta nasayop na ko. Uy, hala. Abis ang usaw na kong lingaw-lingaw. Si Judah maganda. Diyos ko, santima ang santil mo karaan ng kalaki, ha? Ano mo itaw ni? Kanang ikuyo ka lalaki. Isa kay motor. O umihawin pa. O sa kibuti pa sa buti digdanan.
bay. Ay, napalabi. Giubog-ubog na ka, oh. Okay, bay. Ay, nagpalabi trabaho. Dilantan ka ka. Ikaw na, bay. Kaya rin eh. Kulong tiwason, sayang. Bay, dambag na ko ni mo ba? Sige na, bawain to. Ako na bala. Iatay na kong sweldo ni mo karon. Ako na trabaho. Luoy ko ni mo. Okay, lagi bay. Ikaw ba? Kaya rin ako. Basta mo tiwason ako. May nalang mapadaan ako sa bay. Bay, doon na balik tuyos papa ni mo. Ako ikitawagan. Mau ba? Sige bay, ako lang yung tawagan niya. Unsa? Tinawag na bay? Ambot bay. Dili ko makatuos tanan bro. Si Papa dili na mo magsulti, dili tinuod na ako. Tanan tinuod na niya isulti. Bay, mahimo ka ni Jonah. Nako bay, mahimo ka taniya bay. Bay, pasayad ka sa magpaningkamot bay. Kuwang pabangtanan bay. bay, hila ko eh. Bay, kung na kayo pang tanong bay. Huwag di kulang. Insakto kita nan. Siguro kung tinuod magaling ni tanan, dili ko madawat ni bay. Nga, sa may plano ni mo? Muli ko sa amos to nila bay. Ang lading porag wako sa akong nga ako galingon nga may uli sa amo. Kanunay hatag kahasol sa akong nga una-una kasing-kasing ang gisulti ni Papa. Nagsagol akong kabalaga sa akong anak, sa akong asawa. O gunya, sa na nakauli ko nung lading. I'm gonna live my life like every day's the Si Dudong ko nagsaunahan. Namakal siya din sa terminal. Gusto, ako atoon. Salamat sila. Salamat kaninyo, ma'am. Salamat kayo. Diyos ko. Nangik kwarta nga akong anak. Kaluoy nagnaong niya. Anak! Pa? Anak! Anak! Gandi ako man din. Pa? Naiyak kay Nilina ka pa. Gimingon ako kay kunin mo pa. Pa? Usa? Opa. Di mama. Kadot na kayo muli sa balay. Sige kuyo atong angkol Nardo. Ana sila, nga manlaag ko no. Anya, dili ko nila bilang pagkaon. Diyos ko. Anak, pasalo ako sa tanan. Pasalo ako sa tanan, anak. Dili may tamo ni mo ginigtanan ko. Huwag ka biyahe. Anak, dali. Salamat
Kumusta? Kumusta imong trabaho? Imo kong gilaparo. Mangutana kag nganong gilaparo ti ka. Usay mong gihimo din eh. Gawa ko din eh, ha? Mahimo bang imo ko pasabtan? Ang sabi na imong gipanulti, ha? Gipanulti? Gipasagdan rin mo atong anak. Kinsang lalaki ang imong gikauban rin. Gawa ko din mo sa ato, ha? Kinsa! Mahimo ba? Dili ka masangkaan? Basta nalimot ka. Dili pa ko mo asawa. Tungod-tuwa ko na mo pakasli. Mahimo ba? Usa ka tinuod kini tanan, ha? Tinuod ang tanan. Juna. Ikaw na bang imong nabati, ha? Dala na ko'y laing. Tungod kay iyang nahatag na ko ang tanan. Iyang provide na ko ako mga kinahanglan. Ngawa ni mo mahatag, di ba? Juna. Kanong imo balikihimo na ako. Huwag mo ito ko magpasakad sa atong pagpuyo. Ang kamot ko maayo saksi ka ni Ana. Mahimo bang dili ito mahawid-hawiran? Juna, ako na ito nagdanan nga nakasaka. Hindi na ko mabalik sa Manila. Please, magbalik ka doon. Mahimo ba? Dili na. Nakatilaw na ko kamo gaway. Dili ako gusto nga. Mahimo bang lisod ang akong kinabuhi? Sige na. Dili ka na. Juna! Juna! Juna, magsulti mo na ito! Diyos ko, ano na itabo? Mag-isip. Ano ba? Mga lading, antod ka ron. Nasakitan nga hapon ko. Sige mo sa akong ka-live-in sa una. Nga, kaya planuhan ako nga dalon sa altaras kami niyon. Ako laing i-prioridad ka ron. Ang akong anak. Tungod kay siya na lang ang gihimo na ko nga inspirasyon. Ang ibisan pa man, mauna-hunaan ako ang tanang kasakit. Pero tungod sa akong anak, nalimbaso ko sa galingon nga magkaya na ko ang tanan nga mapagsulay sa kinabuhi. Sa akong hinigugmang si Jonah, unta iyong mabati kung sa kasakit ang himo na ko. Saksi ang Diyos kung sa akong gihimo, kung sa akong pagpanigamot. Pero dili na ako mapugos ng lading kung wala siya gusto na ako. Nanginaot ko nga makuhaan sa pinigpagtulunan sa katawan. Tanang naminaw karon ining tulumanon handumanan sa akong kagahapon. Dang salamat ni munong lading sa imong paghatag o pagtagad din ako suglanon. More power. Ining tulumanon. Bago itong sugilanon ni Jervy nga taga Tudela, Misamis Occidental, amaong sugilanon hatod ganato sa Sima Prangkas Internet Cafe and Refreshment. Bagong kanaanan sa lusod sa Aurora nga siguradong matagbaw mo tungod sa kalami sa ilang mga putahe. Kompleto, dessert, gusto mo mga sudan nga mga class, ha? Diha mo sa Sima Prangkas Internet Cafe and Refreshment. Naa din ha sa May Balidi. Pwede mo mag-order sa inyong mga paborito o nakanindot diha mga pinalangga na kuntig paminaw tungod kay ang ilang mga putahe gikan sa gawas sa nasod, ang ilang mga kahimanan o niya ang ilang mga ang maong chef sa maong restaurant, refreshment. Dili basta-basta. Mao na nga katong gusto ka ice cream, gusto mo magpabugnaw, gusto mo pagkaon nga presko, lami kayo, diha mo anha magapinalangga sa Sima Prangkas Internet Cafe and Refreshment. Pagkikitain lang tag dumala si Ate Fe Sima Franca o di ba ka ang iyang assistant si Ate Nani Mangkao, ha?
Alang sa dugang impormasyon, anha mo din ha aron nga makitilaw mo sila lamian nga mga pagkaon. Alas 8:50 gatong oras ang atong text line number Smart og TM. Pwede mo magka-text sa inyong mga advice, inyong mga reaction. O sa tanang mga nag-view na to karon dili to matag-satag sa tungos kadaghan ninyo. Salamat kay inyong tanan. Nang hinaot ko nga sa atong programa matag gabi doon na kini mga pagtulunan no nga atong makuha nga atong ma-apply sa atong inadlaw-adlaw nga gibuhaton. Maayong gabi ninyong tanan o gialang sa inyong mga komentaryo. Pwede ninyong i-comment ha. Pwede ninyong i-share ang atong video karon. Pwede ninyong katong wa pa magka-like, wa pa magka-follow sa atong page. I-like ninyo aron nga updated mo kanunay ha. Daghang salamat og kinahanglan na nga atong i-close. May ding pagtan-aw nilang okay agaw si Jumpet Mangkaw sa iyang kapika si Ma'am Crestilid Tihares nagtan-aw karon og usab nilang Ma'am Fatima Navales. Ma'am Fatima Navales og diha sa may Dunyasas Panoramic Hilltop nga nagtan-aw karon naminaw sa atong tulumanon. Daghang salamat og ato na i-close ang atong live